Uy. Oh. 2 down. Malabaga man eh. Sus! Okay. Piling niya. Alimango. Oy! Thank you! Nalidumoy. Mga kaadyo ako, natututog. Salamat lang tinapay ron. Lapansit. Pwede mo. So ano, isabot ko ng pagpalasuan nyo eh. Pati na tayo nag-video na kinaglidom. Isa garo naglidom. Ay, just man. Pampay, inya-adjust ko kung madi mo na ta. Pagpalasuan nyo. Alam ko, isunto mo itatadang na bigatan. Sweldo kayo, kasi pagitutan nyo, di ko ah. Sweldo yun, hindi tayo nagkatang ang damay. Eh, natanga pa ito. Guys, nagbabangga tayo guys. Nagpadaya kayo. Delikado sa si Kapitan May. Sige eh. Lagi pong barok si Kapitan na kay gawaming tibiyag May. Sige na katang nilbiyag na. Hey guys, ngayong gabi ay mangunguha tayo ng alimango at saka mga isda. Kasama natin, Canter Arnold, Canter Victor, Canter Paul, Canter Kulot. Meron din si Canter Joey andun. Tapos ito yung aming kaibigan, si Canter, Yung pinuntan namin. ito na. Ito na. Tapos yung mga kaibigan din namin dyan sa loob. Canter pa yan guys, stay tuned. Kita lang natin, nanagyan na. Ay, nagsalta. Nagsalta. Mapaya dyan po. Ano? Nanta ka lo. Ay ta. Naka-open pa ito ipinan dyan eh. Ay, sabali mo. Pitin na ito so. Ha? Ha? Huwag pag-aalat ha. Hindak ka lang ba yung gani? Uy! Ayun din yung body. Gudak-tal tilapin na tuyo. No. Na may nakuha si Canter Arnold na na kaggo lokan. Iwada mapitpit tarasa. Ay, iyad ko ito. Wow. Ayan, na may nakuha si Aitona ng Padaw. Ni kaibigan. Oh. Si Canter Francis andun hindi niya na alam yung ginagawa niya. Takal. Tilapia. Nalang.
Yung nakuha ni Kulot. Tilaps. Oh. Laki. Ang nala? Yung... Pangsa. Oo. Kulo, pabatang mo. Rasa. Ata. Basit. Haan, haan. Likod. Maipik ka tabran. Likod. Diyan, dito tani. Ingatan mo na. Ha? Nanala? Lang. Yata. Babaag. Dapat rin. Ani, tilapia. Nag-garaw niyo. Lagi ya? Sa? Punta ka. Wah, maka rin. Tutuin. Ito. Tingnan natin yung kinukuha nila, mga kanter. Alimango daw. Taray na. Oh. Laki. Kata. Dapat may sakto. Okay yan eh. Matatawa. Nalampa akong visit. Yung marangay. Eh. Buyong. Okay. One down. Ang palitan. Takalawa na lang na magarudong. Sa Mang Joing. Kuman. Ajabalde. pumarangot pa. Hala ni. Nala ka? May? Sauce? Naipit? Tuwargahan ko na yung mamagtate pero marangot. Sa nalambaga. Ada gloves di jay. Sauce? Naranggas mo gaya. Orang-orang sa bata. Orang bangga. Kaya kahit ko piyang kambulong ko puraw ah. Tinalam. Tinipogs. One down mga kanter. O limango. Tingnan natin yung mga kasama natin. Naipi dyan dua yun. Nagdara. Daklisuga na. Kadami? Uy. Yan yata. Di basit? Aji nagkamulid eh. Ipiti. Rasa. Oo, naala na. Medyo. Sino nangala? Aji di ko libok na. Ay, ko alam pi. Tad ko mga kanya dito. Bigay natin to sa kanila. Mga hunter. Kasi nasipit na yung isa. Dumugo na.
Racing ko na tamang Joy. Natakadakkel. Racing ko na dano ka. Ha? Tilapia? Gulo dan ijik pan. Pilit. Dili dong rasa. Dakkel nih. Nih badi, maipik ka man eh. Oy. Rigot. 2 down. Malabaga man eh. Tos. Okay. Pili niya. Alimango. Jo. Napaipik ang katan kaya. Maraming alimango dito mga anter. Marami. Tilapia. Basit mo dalam kan sayang. Ito yung tinatawag nilang, dito yung tinatawag nilang ano, the capital crab of the north, bugay. Baka makaalada ka ron. Kamulong na kaya? Ano ka? Kadandanak ka. Basic. Kani abo ni. Sigurado ata. Buwan. Badik ti saka. Ha? Sa nagkamutan da din na minsan? Ma? Oh, makakapo. Daktal dito sa. Teste. Napanda nagkakagammarong na yan. Nagadaw dito eh. Pagtalam to sila mo mo. Makakita tagaro. Kadala mo. Ha? Dito ni? Tilapia? Seg mo. Ay, nakamatanda ka, di ka tumaray. Oh. Ang garaw. Dala mo. So tayo kunak. Apa ya? Ni? Ni kan aja nga aja dajay. Kira sa. Oy. Kabaduk tatoy. Makabaduk kami mo. Makabaduk kami. Ngabaduk. Nasakit mo. Sakit. Agipi dayo. Poker. Ida. Di kaya dah jekas dain. Na? Napanandan. Dito ni pagkatuin ano. Kasta aja bagada ngarising daw. Ayan. Sundan natin yung mga may fish pan nito mga hunter. Dito sila sa kabila. Ini lagi vlog ko. Purong. Sus, purong. Banak. Gitu nih. Bangus? Ayo kan purong lalaw. Tinatakot daw. Dapat ni bad ni Brian Uy. Muring pulagtit.
Bangus agit ah. Nagtataray damot na. Bala. Ang nala? Dinilulugaw yung kasi may damdama boy. Taray sila. Bay, karangkang kamu kami. Mugarod. Napit na tanong. Try ni ka bro. Ang damit yun. Wala doon baka ipitin na ka. Episode mo dyan ano eh. Ang taras ha? Nasa? Napalaan nyo mo na kita lumadak ka loko. Hindi mo say? Alimango. Alimango to mga kantero. Malaki na yan sa amin. Dito daw, racing. Ayan mga kanter, puntaan natin yung ano. Nagtatrap ng kuray. Kulot! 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 Pinapananda? Ayun, may nakita sila. Yung batik ay takpan. Pagyanan. Pagyan naman. Pamawason. Kamutan na mulatan. Nagturod. Luk mo ano? Luk mo? Mga gipit. Ano? Luk mo. Para sila. Take example. Ay, ang sakit. Aray! Aray ko, wag po. Ay, parang konto man edad dyan. Ikatamang konak ko man. Ay. Para siyang cotton. Oh. Ape, alam nyo mo't dagiti kastuin. Kabasitin. Hindi pa ito Oo, hindi pa. Pwede kung analagip tayo. taray. Nalam na ko maditara kito kayo. Kasi dati amin. 11 kilo. Natakay. Hindi ko dito nang sarok na 20 kilo. Okay. Panglima na alimango. Ang semot. Ito yung mga veteran sa ano, pangunguha, mga kanter. Hindi naman nun. Awan yung pagkargante on. Bati ko. Woo! Ay, kasta di racing yung bagam niya. Bubasit pwede kita yun ah. Idisong ta, gama. Hitalimon. Laka mong joy. Alwadam. Naipit ka ta. Papadamag kunton. Ni konsihan naipit. Oy. Patingin. Patingin ako. Oy, May lalaki. nakuha na ako. Isa. Good size. Pinaglubog mo kita na. Di tansa nagnandagi dua. Nagpakatanda lagi jay. Nagpakatanda nga ta. Anong joy ang sila mo? Sinabig mo ito silaw ko. Ah, dato yun. Di man dato. Oo, hindi pa agad datang ka.
Nagdanda nung nandang ako. Mayo awan dagat dagi ah. So, santil mo. Yung mga trap nila ng ano, kuray. Budget Or na. gamarong mga hunter. Budget na. Tawag namin kuray. Ay tawag sa iba kuray. Dito gamarong sa Ilocano. Pinagpik sa tasilo mo kang nga magkakita. Kita kung may 2 kilo niya. Ito man eh. Kiwarag pilo ka na. Okay. Dabo ra sa gin na. Ano? Ikaw tanda. Kinadak ka lang tayo. Oo na. Nagnani siya. Nagta. Apay ang kumalay at dagito ra sa hukad pa. Ano? Nagdadak ka lang tayo ani. Nakapakat kayo mga kanter. Ha? Damano? Ito ni Bangir. Jig. Ha? Jig peso? Mano? Bulod mi man tabal diyo. Ko ni hindi ko mo. Promise. Nakadudod dyan. Katumgi ko na narigat kit patanon. Daman ni pa ka itong. 30? No aja ko malabtok ka di. Kalamansi. Oh. Nadapay kalamansi dyan. Dalaman si Joy. Nadapay ra sa dyan. Uy. Man promise. Dadak.